Problema sa pipila ka mga talisaynon ug taga-dakbayan sa Subo ang supply sa tubig gikan sa Metro Cebu Water District. Kinihuman masinati ang leak sa waterline sa Hakluban, Talisay City. Ang dugang detalye atong sayran sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Yes, sugod sa niaging simana na bantayan ang hinay ngadto na sa way pag-agas sa tubig sa mga konsumidor sa MCWD sa Talisay City. Si Leticia Pasyon ang nidangop sa puso sa ilang silingan aron makakuha og tubig nga magamit sa pagpanglimpyo, labaog sa uban pa. Ug alang sa himuong ice nga alang lang noon sa ipabugnaw nga mga baligyang soft drinks. Karong adlaw lang sukad kaganihang kadlaw nakasinati sila og way agas sa linya sa MCWD sa Barangay Poblasyon. Ang ubang dapit sa Talisay City ug Cebu City ang nawad og supply sa tubig sukad nitong Domingo. Wa lagi kuan ganiya pagkadlaw. Walay agas. Bali agas. Sumo na mga po sa inyong silingan na lang na puso. Kay saon man. Kusog pang ihi sa bata. Unta pagaso na in taon. Kayloy kay mga bata to ni kabuntag. Si Marian Hinguyo ni Butyag nga sa nangaging adlaw pa nagkaproblema na sa supply sa tubig. Magpundo jud may permi kay in case bag walay agas. Magpundo may permi sa sod sa kanang mga drum ana. Apan kaganihang pasado las 11 sa buntag, nakapanahon na siya sa pagpamubo kay niagas na pagbalik ang ilang gripo. Humanadawa sa Talisay City LGU ang taho sa nasinating problema sa supply sa tubig. Giandam na nila ang water tanker kung gikinahanglan ang pagrasyon sa tubig. Naa magani mga problema sa ilang system, hinautunta nga mas mapaspas ug madali nila ang makahatag silang serbisyo sa atong mga kaigsuonan. Itong city disaster na to, no? Andam ginakanunay og naay panginahanglanon, makadali ra na maka-response pa dayon og naay mga request og asa dapita ang gikinahanglan nga urgent jud kayo nga kinahanglan sa tubig. Gipasabo sa tigpamaba sa Metro Cebu Water District nga gawa sa Talisay City nakadawat usab sila og reklamo sa pipila ka mga konsumidor sa Southern Cebu City. Nabantayan usab sa MCWD ang pag-us-o sa supply sa tubig gikan sa MCWD Haklopan Facility padung sa mga reservoir sa Lagtang Talisay City o sa Tisa Cebu City sa niaging simana. Og niadtong Biyernes lang nasuta nga adunay nag-leak sa dakong water line sa maong pasilidad. Kani siya nga pipe. This is about 29 years old na nga pipe. Steel pipe ni siya. Kanang mura man gud siya kanang nilabang gani og kanang lupa. So ang iya hanging siya nga portion. So natabunan man siya sa mga katong filling material nga gamiton for the riprapping. Mura siya nisag and then i-break ang iyang ilaw. So, alas 10 kaganihang buntag hingpit nang naayo ang leaking sa water line. Sunday na. Nag-interrupt na ta kay nakita naman, so giputol na nato ang supply. Mao din nga portion ng atong i-repair. Naay mga major leak, dili na namo i-charge sa amo ang konsumidor. That means non-revenue. So wala mikita ana. Na-alkansi mi ana. Ses gipaabot nga karong hapon o ugma mag-normalize ang supply sa tubig sa mga apektadong konsumidor samtang kundi klaro sa MCWD nga padayong normal ang produksyon sa tubig sa MCWD. Ses? Dagang salamat, Fem Marie Dumabo.